Mga igsoon, maing buntag ka natong tanan. Ikalima nga Domingo diin gisaulo ikalima ka adlaw nga pagsaulog nato sa Misa de Gallo. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon nga kinahanglan maglipay kita sa atong pagbuhat niini. Nagaingon diri nga kinahanglan maglipay kita kay ang Dios nasayod siya kung unsa ang anaasulod sa atong mga kasing-kasing. Ang atong pag-alagad sa Dios makapahimuot kaniya. Ngano man nga kinahanglan man ang pag-alagad nato sa Ginoo. Una, tungod kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Siya ang tag-iya sa tanang butang nga atong makita sa atong mga mata, ug siya ang tag-iya ug nagpupot sa atong kinabuhi. Mao kinang niya kita karon. Sayo sa buntag ni anhil lang gid kita, dili ang uban hunahuna sa mga uban tao moingon dayon nga tungod kay naay pamahaw magsayo gyud, pero dili mga igsoon. Ang atong pag-anhi tungod kay nahigugma kita sa Ginoo. Nianhi kita aron pagpangandam sa iyang pagbalik. Mianhi kita aron mahimamat nato ang atong mga kaigsuonan Kristohanon. Mga igsuon, kung wala ang Misa de Gallo, doon na tayo mga kaigsuonan nga wala nato in taon mahimamat, pero nining Misa de Gallo, ato pang mahinabi sila, ato pang maistorya sila, ato pa silang kumusta? Isip mga Kristohanon. Ang Misa de Gallo, gipakita lang nga kinahanglan di ay kung kita mga Kristohanon maghinigugmaay kita. Mao kana mga igsoon nga kinahanglan ang kandila nga gidagkutan nga kinahanglan sa atong pagsimba, sa atong pag-anhi diri sa simbahan, kinahanglan aduna kitay kalipay sa atong mga kasing-kasing. Kay mauragig kini ang tuyo sa Dios. Bisan pag-unsa daw kunoy mo abot sa imong kinabuhi, pasalamatan nato ang Dios kay siya nasayod kun unsa kita kamatinud-anon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga igsoon, nagaingon din sa Roma kapitulo 5 bersikulo 4. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios ug ang iyang kahimuot maghatag kanatog paglaom. Mga igsoon, kining atong pagsayo og mata, kining ang atong pagbuhat nga bisan katulgon pa ta, tungod kay naghuna-huna ta nga musimba gyud ko ugma, tungod kay gusto ko makabati sa pulong sa Dios, gusto ko makapartik sa komunyon. Mao kani pinaka-importante mga igsoon, ang komunyon. Nga ang Dios mismo maoy atong gisandurot diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Mao nang si Maria sa pagbisita ni Anghel Gabriel sa niya, niingon siya, mahitabo ka kana dinhi kanako. Niingon pagit siya nga, mahitabo ka na nga wala man koy bana. Pangutana to siya sa iyang kaugalingon tungod kay mismo siya nga hatagan sa Dios o katungod nga mahimong inahan sa atong Ginoo, wala gid taon siya pan mahibalo. Munang nagpangutana sa siyang kaugalingon nga, mahitabo ka
kini diri kanako? Apan ang anghel miingon, ayaw kabalaka, kay mag-uban kanimo ang Espiritu sa Dios o magagiya kanimo sa imong paglawig niini nga kalibutan. Mao ka na mga igsuon, munang kita sa atong pag-alaga diha sa Ginoo. Hinumduman ginhato, wala tay mahimo kung wala ang Dios. Munang niyata dire, nagsimba ta kadlawon, tungod kay wala gid tay mahimo. Ang uban ng tao nato karon tungod wala pa sila nakapagandam na nalit-lit diya siya karon, pero mas importante gayud ang pulong sa Dios. Mas importante gayud ang atong pagpartik sa komunyon tungod kay maugid kini ang sentro sa atong pagsimba. Mao kini ang gihatag sa Dios kanato nga sa atong pag-alagad sa Ginoo makita niya diri sa atong mga kasing-kasing ang gugma nga mapatigbabaw kanato tungod kay kita mga Kristohanon man. Busa kini atong gihimo ang atong pagsunod sa kabubuton sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon, padayon kita nga mga lagad sa Dios. Kay ang atong pagpangalagad dili gayud kini makawang. Ang pulong nga nag-ingon sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 35 o 38, si Maria nag-ingon siya, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Mismo si Maria nga gihatagan sa Dios o naghingapin nga grasya. Gisaynan ka mga igsuon sa tibuok nga kalibutan, sa kadaghang kababainhan, siya pagyud ang gipili sa Dios nga mahimong inahan sa atong Ginoo. Bulahan ka, Maria, tungod kay ikaw ang gihatagan sa Dios nga mahimong inahan sa atong Ginoo. Hinaot ko mga igsuon, nga nining mubo na ko nga pagdasig kaninyo. Dili kini mawala sa atong mga kasing-kasing. Ug magpabilin kini hangtod sa sunod nga mga generasyon o ang atong mga kabataan, matudluan nato sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios kay maura man gid kini ang tuyo sa Dios kanato. Magbuhat kita nga magtuman kay aron ang Dios mahimuot sa atong gibuhat. Palihog manindog.